Pilipinas nakalangkat og ubay-ubay nga mga medalya sa martial arts competition nga gipahigayon sa South Korea. Samtang usa ka Cebuano nakalangkat og gold medal sab sa World Martial Arts Union Weapon Duo sa 2023 International Martial Arts Contest. Ani ang report ni Orchids Lapingkaw. Moves palang daan, mapawaw dayon ka sa ilang performance. Siya si Kurt John Cristobal, 20 anyos, taga-barangay Ermita, Dakbayan sa Subo, ug third-year education student sa Cebu Normal University. Samtang iyang kauban, mao si Mark David Pozon, taga Bacolod City. Naangko nilang duha ang gold medal sa World Martial Arts Union Weapon Duo sa 2023 International Martial Arts Contest. Samtang naangkon sa Pilipinas ang silver medal sa World Martial Arts Union sa 2023 International Martial Arts Contest team competition. Ug human niini, nakuha usab sa Pilipinas ang bronze medal sa 14th World Taekwondo Competition. Din usa sa mga naglangkob niini ang 22 anyos nga si Hajari James Apostol, taga Barangay Capitol, Dakbayan sa Subo, kinsa migraduar sa Cebu Aeronautical Technical School. Atol sa tung pagpakikinabi sa duha ka managigala nga taga Subo, ilang gikalipay ug gigpasigarbo ang naangkon nga kadaugan nga naghatag og dungog sa Pilipinas. Nagsugod sila sa ilang pagkainteresado sa martial arts, sukad pa nga sila mga tinun-an sa grade 12. Gani ang ilang skills, talent, training ug experience mao ilakip sa mga nakatabang nga makuha ang dungog sa Pilipinas. Ayaw lang sayangin inyong kinabuhi tapos mas maayo gid og natay makatunan nga martial art or sports para sa malayo ta sa mga ginadili nga bisyo o mga mobile games di ta maadik nga ana. Ako kay tabang sa kuha nga nasud kog sports like na libre kog eskwela karon na walay gasto ang akong family. So muna akong gi-encourage sa inyo ha nga musud mo og sports para mawala sa nang like mag-avoid ka sa kanang mga motogingon ni problema sa sa imong pagka financially. So kana pong mga bisyo, di ba? Maka-avoid siya. O ba ni Rod Prado, ako si Orchids Lapingkaw, GMA Regional TV Live.